And upon this rock I will build what I must call my church. The gates of hell will not prevail against it. To you I give the keys of the kingdom of heaven. Daghan na nga mga pastor karon sa nagkalain-lain nga mga sikta ang nakasabot na nga ang Catholic Church mao ang tinukod nga simbahan sa atong Ginoo nga si Lord Jesus Christ. Nakasabot naman sila ana kay ila naman gyud nang nadungog ngadto sa mga pipila ka mga Catholic faith defender, sa mga lay minister ug labaw sa tanan ngadto sa mga pari nga ang Catholic Church the only religion nga gitukod ni Lord Jesus Christ ug wala nay lain. Ubay-ubay ug daghan gyud nga mga pastor ang nakasabot ana, nasabtan gyud nila ana. Nag-eskwela gyud na sila og theology. 4 ka tuig, ang uban 2 ka tuig na ay 6 ka bulan. Nag-eskwela sila ana. Siya ro nga dili gyud nila na masabtan, nasabtan nila na. Pero unsa may hinungdan ngano nga dili man gud sila makabiya sa ila nga sikta nga gipasakupan karon. Unsa may kalintungan ay ana ngano nga dili man gud nila mabiyaan kana ang ilang gipasakupan karon nga sikta nga nasabtan naman unta nila nga ang Catholic Church mao ang tinuod nga tinukod ni Lord Jesus Christ, pero ngano nga dili man sila makabiya sa ilang gipasakupan karon. Number 1 nga rason, economic reason. Kay sultihan ta mo sa tinuod kung ang usa ka pastor mo hawa sa iyang obligasyon sa pagkapastor, mobalhin sa pagkakatoliko, mag-CFD siya or unsa man kaha iyang buhaton nga unsa iyang mahitabo, unsa iyang katungdanan sa iyang pagkakatoliko, mobalik gud siya sa zero. Back to zero gyud siya. Pananglit ang usa ka pastor sa lain nga tinuohan muundang siya pagkapastor unya mo magkatoliko nya mag-CFD or magkaabag siya or anang lay minister. Naa ba siya makuha nga sweldo nga gikan sa parokya, sponsor or budget nga gikan sa parokya nga isweldo sa iya? Ang tubag walay sweldo ang pagkaabag, ang pagka Catholic faith defender, wala gid taon sweldo o walay budget nga makuha gikan sa parokya. Mao nga ang usa ka pastor bisan og nakasabot na siya nga ang Katoliko may tinuod unya ang iyang gipasakupan nga sikta dili mao, magpabilin gapon siya tungod kay naaman siya makuha nga sweldo. Mamutbot gud siya og insakto taman sa iyang ginhawa tungod kay diha sa iyang pagkapastor dako man kaayo ang iyang makuha nga 10% gikan sa iyang mga membro. Pananglit ang usa ka pastor na ay utang nga kotse, mag-monthly siya sa kotse, dako kaayo ang monthly sa kotse nya na ay siya gipa-eskwela nga anak nitungha sa college. Asa man niya nakuhaon ang iyang budget sa pagsustenar sa iyang adlaw-adlaw nga panginahanglan sa hulugan sa iyang sakyanan o sa pagsustenar sa iyang pamilya o bisan nga sa iyang kagulingon? Wala. Mao na nga bisan og nakasabot na sila nga ang Katoliko mo itinuod, pero magpabilin gyapon sila sa ilang pagkapastor tungod sa economic reason. Kay sa ilang pagkapastor dako kaayo ang ilang makuha nga kwarta 10% gikan sa ilang mga membro.